Subay sa mga balita, hugot ang barugana ni Cebu City Mayor Mike Rama nga wa gyud mahitabong signal shutdown atol sa kalihukan sa One Cebu Island sinulog 2023. Kini humano sa aprobahi sa National Telecommunications Commission kun NTC ang rekomendasyon sa PNP alang sa signal jamming. Ano yung report? Let's not get into Jurassic and likewise being primitive. Let's take all of this as a challenge, and it's a fiesta, the biggest festival. Communication is very important. Disconnection should always be frowned upon. So let's not think about jamming. Let's bring the best security. Mao kini ang paghulagwan ni Mayor Mike Rama sa gipagawas nga memorandum sa NTC may tungod sa pagpatuman sa signal shutdown sa mga dapit nga pahigayunan sa mga kalihukan sa sinulog. Sa iyon ni nagpadayag ni PRO7 Regional Director Police Brigadier General Jerry Biares nga itugya na nila ngadto sa lokal nga gamhanan ang isyu sa signal jamming. Gipadayag ni Mayor Rama nga kinahanglang pahugtan lang sa kapulisan ang seguridad ug dili na hikawan ang katawhan sa signal sa komunikasyon. Hindi man na mahimog mga tintag posisyon, pero tinaganan tao na nangawa. Kaduha, magpakuha kag sakyanan, magpakita mo, asa mo magkita. Di na mo magkita. Why? Because there is no connectivity. Sa pangutana kung mohimo ba sila og lakang aron mabakpi ang memo sa NTC, mao kini ang tubag sa mayor. I do not have to make the move. It has to be the region. Because as far as the local government unit, we do not want this connectivity. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.